Giklaro karon sa mga miyembro sa DCP's DevCon Advisory Committee on Peace and Development, kanhing DCPs, nga wala na'y mahitabong negosasyon tali sa mga NPA leaders, human gipadeklara ni Presidente Rodrigo Duterte ang New People's Army nga usa ka terrorist organization. Hinuon gingon ni Attorney Eliza Lapina, ang spokesperson sa moong komitiba nga padayong mututok ang ilang grupo ngadto sa mga problema sa komunidad o gipromotar ang kalinaw sa mga kabukiran. Target ng advisory committee is yung community-based na talaga tayo. We will listen to kung anong hinaing ng mga community members because initially, ang magiging trabaho ng DCP's Dev is to go to this identified place and then we'll talk with the barangay officials and some representatives of the community. Dugang nila Piña gimanduan sila ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio nga i-reach out ang komunidad aron matubag ang mga problema sa mga residente. Sa pikas bahin gibutyag usab ni Irene Santiago, ang consultant sa DCP's Development, nga bisan pa man kanselado na ang peace talks, buot nilang i-reach out ang mga komunidad nga layo sa kalambuan. Ingon man mahatagan sila og higayon nga madunggan ang ilang tingog kalabot sa mga problema sa ilang lugar. We don't want to go there and be the Santa Claus. You know, this is Christmas and you go there and you're going to solve the people's problems. That's not going to bring us peace. But listening to the people, giving them a voice, to people who have been excluded from development, this is probably the most empowering thing that can happen. So this is what the committee is going to do. Nasayran nga og mga adlaw ipahigayon ang strategic planning alang sa DCP's Dev ug ipahigayon ang ilang area visitation karong Disyembre 20. Sa laing media interview gingon ni Duterte nga ang DCP's Dev mututok na lamang sa social services nga ilang itunol gikan sa City Government of Davao. Giklaro sa alkalde ning Dakbayan nga hinahinay usa sila karon sa DCP's sa gilarang nga localized peace talk sanglit ang pakigistorya ngadto sa rebeldeng pundok, malagmit magbutang kanila sa gitawag nga sensitive and dangerous situation gumikan sa lagda sa Human Security Act. The problem is kung makigistorya mi sa isa ka terorista, malink mi as supporter or sympathizer of a terrorist, so magworsen ang imuhang sitwasyon kung makigistorya ka og terorista because ma-appeal ka. And because the label is not limited diri sa Philippines, once you are labeled as a terrorist, musulod ka sa katong listahan sa mga terorista all over the world. So that is a very sensitive matter. That's why gipark sa namo. That's why dili na may makigistorya sa ilaha, makigistorya na lang mi sa mga tao sa communities. Kasama mo sa balita, Radyo Man Abi Bibera, Tatak, RMN. Tatak, RMN.